Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip o panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang yadto mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nag-alima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo anto sa kausaban o kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagdangog kami sa imong panalipod, o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalipo, dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, lusa kami kanong nagikan sa tanang dautan, o may mayaon o balaanon nga birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani ana ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoff Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie Bitok. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa Kalingawan. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa Kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. O pati Art Bonhoff Jr. O Bernie Bitok.
Alas 6:03 Alas 3 sa atong oras, Agosto 9. Ano yan na po may mamulabog sa inyong kabuntagon. Ito po ang Hilas King Bernie Bitog-Bitog. Morning, morning! Magandang umaga Pilipinas. Good morning world. Kumusta? Bangon. Kape. Buntag. Check. Ayan na. Ay, pakicheck daw sa mga audio ha kung okay ba. Kaya narabagoy delay. Good morning, Kagayat. Happy Monday. Dapat nga ni Dea kung music karong buntaga. Naglugay kami sa donisyon, taas og linya murag nagprosesyon. Kaya ang ilang sutyawa joy pilion, mapobremada to makadawat gihapon. Hoy, issue kayo! Galaw! Magsaya ang naapil sa lista! Anak ang mga taga-barangay, nanuko sa tao sa ilang mga balay. Naana. Unya alang sa inyong mga dugang pangutana. Hindi kami sa mga kulo ko kabildo. Among pa nag-istorya apelini unya mga kagaya kay para ato ni nga mapangutana, makadawat kita saktong tubag. Tinood. Aron nga dili magkaguliyang kay kung ang ato alang saligan kaning Facebook. Oo. Ha? Atong saligan mga bits and pieces of information. Oo. Ana. Medyo Ang mga bits and pieces of information. Ang may tabo na son of a bits and pieces of information. Onsa daw? Siyempre, dili na to gustong nasagay, di ba, mag-apil-apil taan lang mga magkuha lang mga bits and pieces of information. Kay ang mahitabuan na, it will become a son of a bits and pieces of information. Oo, tama. So, daw bi karon. Text hotline. Wala na akong makita dire ang kuan. Asa man akong wala man dire akong SIM. Ang damay ning kalakihan. Alay mo ang number na lang kay ikaw na rin kung saan na Ginuo ko ako number guys. Napuno naman galing inbox ang akong Facebook page sa grabe nga reklamo wala to. Brother Bern, maluoy ka sa amo Home Radio 935. Dala di. Live and alive. Kuhaon ako to isa ka cellphone be. Pakipaliw ko sa ako ika-twin na 256 nga cellphone paliw ko be. Nariw ko asawa diri. Sige daw be ako to ipakuha to isa ka cellphone be. Good morning sa talang mga taxi driver. Oo. Good morning sa talang nato mga nanay. Nga sayo kayo ni mata. Asa man mo gi. Pero ba atong audio diha? Pakiunsa daw ko. Okay na. Medyo nalay mga adjustment gamay dire kay sa ko panggingon. Ako tanan karon, akong sala. Kay wala mo nga technical director kadyot mga kagahi medyo absent sa karon. So Kuya Paul James Smith, okay ra ba ang atong reception diha? Okay ra diha? Okay ra ba ang audio? Okay ra ba ha? Okay ra ba ang atong audio? Okay ra? Pasensya kung sa ibro mo iko. Wala magkarat. Okay ra. Magkarat ha? Paki-comment na lang ha. Paki-comment na lang ha. Dusan Gonzaga. Happy birthday kang Regan Abu. Happy birthday! Happy birthday! Salamat, birthday. Happy birthday kang RJ Yakapin sa Louisville. Kapila mo rin na siya mag-birthday si RJ Yakapin di ay. Weekly. Pero karon ang tinuod. Dili karon magsugod ang tinuod. Happy birthday. Wana na Happy birthday. Wana mo tuonon. So tinood na ni nga birthday niya. Tinood na ni nga birthday. Ay, salamat. Jong Argiles, good morning. Reynan, ato mga ang kani ato mga unsa early bird. Reynan Lintuhan Aguilar, good morning. Bridget Abuan Labita, Etel Gamil, siyempre ang presidente sa Fans Club, Joy Martinez from USA. Ma'am Joy, morning. Anda ba ninyo mga pangutana kay amo ng unsa no paningkamutan nga maapil. Good morning Kuya Braille Chaela. Oo, tama. Please ha, paki-share nani katong uban nga daghang kay mga pangutana, paki-share naning live namo sa gayon ni Bay kay I'm sure dagha
Daghan yung kay mo yung mga pangutana karon kung anong gilabyan Ramon nang wala mo sa lista, ano ang mga patay nasa lista. Nganong usa ka pamilya tibuok banay nasa lista ang imo kay ang imo rang papang nasa lista. Grabe ang trending nga word ron nga lista. Pandamay ni kalakihan eh. So please, pagikuan kay amo nang amo ginang hinaya. Amo ginang kumbatihon karon ni Kagahi Art na tana matubag ginamo na ha. Anyway, dili kay matubag. Ato diri nga masolusyonan. Kay dakong tabang kanang 4,000 kada pamilya. Oo. Dakong tabang kana. Okay. Sabi na nga, kani gyud ang ato diri guys. guys. Ang tingog ni Kagahi Art sa radyo. Okay. Sige, ato pa ning isampa. Na. Okay. Okay na. Okay, thank you. Ang ang ato diri nga dakong tabang kana kayo na ni. Magsige kitag basol sa katawhan. Magsige kitag basol sa katawhan nga. Kini mga tao gahig ulo, sige gawas. Tagaay sila rason nga di mo gawas kay kasagaran mo gawas nangitag bugas. Way labot ana mga kung ni Prof Doc Prof Nepoy Lukson pa nga mo gawas lang kay mga kat king and queen ana. Ulo kana may napang kat king o queen siya sabon na. Kat social climber. Ay, social climber. Mo man ay bagong sports day ron. Kada bitaw kabalunan ng emergency mo gawas kita po mga animala. Wag gyud tabang, wag gyud puangod. Ana. Ni ang dapat butlon, bukbukon, bunalan. Ana. Ato diha ron kini nga katong mga tinud-anay gyud na mapugos og gawas tungod kay wa sila pamugas. Dakong tabang na ng 4,000 sa more than 4 nga pamilya. Ana ato nang unsaon so nga matagaan ning solusyon kay magsige man ta ingon nga ang COVID gataas kay mga tao si gawas. Ana dili tanan sa tao. Naapoy sala ang gobyerno. Ano wa ninyo ang daming mga buotan mo. Good morning sa tanang mga naminaw na to gawas sa Cagayan de Oro sa Bukidnon sa Kamigin galanog-lanog kita maimbuntang yung tanan dia amping mo Kamigin kay murag apil ka mo sa level 4 alert level 4 high risk po sila. Oo. Sa Butuan, Caraga, maimbuntang yung tanan Misamis Occidental, Iligan, Lanao. Kagahapon 250 na sadta. Woo! Diyos ko Lord! Ayun pa, basi nalimtan ninyo ba nga dili ni siya Tokyo Olympics sa kay kung inyo ni himuon nga orang Tokyo Olympics mahimo ganing Tokyo Olympics. Basi nag-ingon nga abi daw nato basi daw nakalimutan abi daw nila ang taga Cagayan de Oro basi abi daw nato nga contest ni padaganay og positive. Ana Dili ni mo ang panahon karon nga kanang paisugay nga kanang be ako be. Tama. Naghukas sa metal niya niwang kayo kayo ka nagkaon. Ano gawas ako ba. Wala dili ni ay gawas. Ayaw down grabe tapos nagkabata ha ang mga gakaigo sa Delta nagkabata. O siyempre sugdo na to ni sa uban sa inyo nga init nga kape. Ang ato ang mga gadilaab gahi nga mga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Daing 8 ka kaso sa Delta variant ni ana sa Cagayan de Oro. Ikyo sakpan nga miunay og kawat sa gibantayang opisina. Kepe sa Sulu Provincial Office gipusil sa iyang kaugalingong sakop nga pulis. Patay. Usa ka lolo patay human mabanggaig bus di pasahero.
Sa balitang sports, Carlo paalam, siguradong magpaalam na gyud sa kapobrehon tungod sa mga agay milyones pesos nga ganti nga iyang naangkon. Amigo Tabrad og Catherine Gipitesio nga taga Sugbong-Gugon, kato na interview nga gwapa. Sayang wa makoronahi isip Miss Philippines Earth 2021. Ang mga detalye ninyo guban pa sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Nadungagad bagong 8 ka kaso sa COVID-19 Delta variant ang Cagayan de Oro City. Ini ang gibutyag ni Dr. Ted Yu nga usa ka medical officer sa City Health. Ang mga kaso gikan sa Barangay Kauswagan, Barangay Carmen, Barangay Kanituan ug Barangay Balulang. Usa sa mga pasyente ang namatay, usa ang na-admit, duha ang naa sa temporary treatment and monitoring facility, samtang 4 ang naa sa City Isolation Unit. Muabot na sa 21 ka kaso tanan ang Delta variant sa Cagayan de Oro nga gikadlok ang paspas ang pagtakod niini. Sa pinakaulahing nga tala, 250 ang bag-ong kaso sa Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Halay balita, arestado ang usa ka sikyo human nakita sa CCTV camera nga nanglungkab kini sa mismong gitrabahoang delivery services company sa South Poblacion, Maramag, Bukidnon. Suspect usa ka Albert Villarosa nga nakatirtir og di mo menos sa 300,000 pesos gikan sa kaha sa maong kumpanya. Nasuta nga gitabunan sa hingpit sa suspect ang iyang naong og lawas, subay sulob og face mask ug camouflage nga kalo. Apan na ilhang gyapon kini siya tungod sa iyang tato sa iyang kamot. Gahi nga balita. Patay ang hepe sa Sulu Provincial Office sa PNP. Human gipusil rapod siya sa iyang mismong sakop sa quarantine checkpoint sa Barangay Asturias, Holo. Biktima si Police Colonel Michael Bawayan Jr. nga giluthang sa suspect nga si Police Staff Sergeant Imra Gila. Napungot matod pa ang suspect human kini siya kasabi sa iyang hepe. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Dead on arrival sa ospital ang usa ka lolo human mabanggaan sa bus sa Barangay Bungka, Barotac, Nuevo Iloilo. Biktima, 67 anyos nga Norberto Sazon. Sa investigasyon, gamaniho siya sa iyang motorsiklo, diyang kalit ni overtake ang bus, sugat kaniya. Sa kakusog sa impact, nabuak ang windshield sa bus. Gahi nga balita. Napalgan ang usa ka patayng lawas sa usa ka lalaki nga giputos og packaging tape ang dagway niini sa Barangay Lower Biseril, Buljoon, Cebu. Nga wa pa maili ang biktima nga dunay samad pinusilan sa iyang ulo. Wa pay matino sab ang kapulisan kung kinsa ang gihimo sa ngilngig nga krimen. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Gising ang usa ka dalaga human maanod sa suba sa Tublay, Benguet. Biktima ang 18 anyos nga usa ka Desiree Empleo nga adtong higayuna kauban ang 10 anyos nga bata. Nadigyas matod pa ang biktima og nadala sa kusog nga sug sa tubig baha. Gahi nga balita. Duha ang patay samtang duha sa ang Chinese national ang narescue sa laod sa Barangay Kanipaan, Rizal, Palawan. Human gikusukuso sa kusog nga balon ang rubber boat nga ilang gisakyan. Gikan matod pa sa Hainan, China ang mga biktima. Gisuta na sa Foreign Affairs Department kung naano dra ba kini ang mga incheck sa kay sa rubber boat o niikyas kini sila padung Pinas og midagsa sa kadagatan sa Palawan. Gahi nga balita. Para sa balitang sports, sa balitang sports, grabe nag-awas-awas karon ang grasya nga madawat sa Cagayanong boxer nga si Carlo Paalam human masakmit ang silver medal sa Tokyo Olympics. Murag relatives man gyud may ani ba? Di mo ubos
sa 20 milyones pesos ang cash donation nga gikan sa gobyerno o mga pribadong sponsors. Wa pay labot ni ini ang pledges sa mga pribadong kumpanya sama sa libreng pamasahe sa eroplano o mga brand new nga motor nga dugiran niyang gidamgo og house and lot. Agagay kalami. Niadtong Sabado napildi si Paalam sa final sa men's flyweight division sa British boxer nga si Galal Yafai. Nagpasalamat si Paalam sa tanang ni suporta kaniya o di na niya masukod ang kalipay nga nakadawat og silver medal hilabi na nga first timer sa Olympic. Hello, amigo ta Carlo, amigo ta ha. Balitang international. Samaran ang napo kataw sa pagpangdungdab sulod sa Osaka tren sa Tokyo, Japan. Suspect gagamit og usa ka kutsilyong pangkusina. Suma sa mga otoridad nga sa dihang ilang gisukit-sukit ang suspect diyang nadakpan nga gusto lang daw siya mapatay og babae. Huy. Kaysa ingon nga paagi siya magmalipayon. Nituuhan nga doon na kini siya sakit sa pangutok. Matod-matod pa sa grabing kapakyasan sa gugma. Gahi nga balita. Sa laing bahin patay ang 5 ka mga bata sa sunog sa usa ka apartment sa St. Louis, Illinois, USA. Ang 2 ka mga biktima na trap sa gambalay samtang ang tulo na kabsan sa kinabuhi diyang naa na sila sulod sa ambulansya. Suma sa mga bombero nga pasado alas 3 sa kadlaw nahitabo ang sunog. Kamulo pa ang investigasyon sa insidente. Gahi nga balita. Balitang showbiz. Oy, ang akong friend na dayon sa atong balitang showbiz. Wa nakuha sa pambato sa Sugbong Kugon. Misami sa rintal nga si Catherine Tan Gipitasio ang corona sa Miss Philippines Earth kagahapon. Apan gikalipay sa iyang mga supporters nga nakabot siya sa top 10. Silver medalist sab si Gipitasio sa talent competition, creative category o sa cultural attire competition. Ayaw ka bala ka, Catherine? Eh siyempre sa akong dughan. Ha. Ikaw gyapon ang akong mutya. Music din diabi. Magandang dilaw. Yeah. Friend na mi, salamat sa pag-accept sa ako as a friend sa imong Facebook. Charot. Congratulations. Kang anak kapaspas? Actually siya mo yung nag-request gyud nga kon nga mag-friends mo sa paspas din mo gi. wala sa gi abi pa lang isiboy ko. So 3 days pa nako haya pa rin ako gi-accept. Ang hinay imong wala ka nagpilaspas ang hinay ka. Abi pa lang na-excite kita pag asa. Oo, wa ni mo rin gi, wala gid mo rin gi unsa. Wala din ako accept. Wala so isiboy. So, natakdan ka sa dagan sa ayuda. Ibaw ka to naglangkob sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 sa Cagayan de Oro. Diin po kita live na live sa YouTube ug FB Live. Mobalik rame, kadyot lang, mamugas kami. Ay isgutan ta ang walang kamatayang issue sa ayuda. Oo. Lamang nini. Kadyot lang ha. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Nangita ka bang trucks? XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sujo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete, modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders.
supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Ang probiotics dakong tabang sa mga babae labi na sa mga boros. So, ang probiotics makatabang para ang immune system sa babae is intact. So, kung pananglitan na siya abnormal nga discharge, mas dali maayo ang pasyente ga take og probiotics, less ang recurrence or less ang pagbalik. Ang ilahang duration sa pregnancy is normal lang nga murag wala gyud sila ingon magka problema. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page na Bioprovix. No approved therapeutic claim. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagbugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no, whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no. Busa, palit na mo og cherry seaweed kamo extract and zinc kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement na makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract na makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax Capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy o sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Kung wala pang sweldo na ay barato, nga dili ta magmahal, paligon sa lawas, papasok sa life. Fighter wine, pag-kondisyon, fighter wine, fighter. This program is brought to you by Bioprovix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan, gahi ni Bay. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa kalingawan. Ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Sila ang mga gahi, Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Oy! Oras! Alas 6:28 katunguban nga mo palay pagsulod or mo pa'y pag-abre sa ilang mga
radyo. Naminaw mo sa Home Radio 93.5. O siyempre, nagtanaw po mo online sa Gahi ni Bay. Salamat sa inyong pag-share. Nagbabalik po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Naman ni James Michael, wala may maapil sa lista kay sige mag-share sa inyong live. Tayo na rin bay. Oy, ay, bay. Badyo. Galia. Congrats sa inyo. God bless. Salamat. Alright. Doc Soy, Laure. Good morning, Doc. Lumongo Typo. Good morning, Sir Art Bernie. God bless and protect you always. Salamat po. Thank you. Erwin Likayan. Good morning. Maria Itordi. Good morning, mga sir. Good morning, good ma'am. Si Saman ni Art nga ilaman na apil mga nga wala man maapil ang mga senior sa ayuda. Unya ato sige makabalaga kay ato na ipangutana kay kami sa no kung mi kabalo sa RJ Yakapin ay pag thank you dia sa unsay thank you lang kakutob sa video greetings. Oy gusto ko magmantika mong simudoy. Oy sa ko dia birthday mo unya saling mo kay ICQ. Ana ha ang Renan Lintuhan Aguilar ang mga kaabag mga gayg ulo di ang tama personal ato ning issue for issue lang ha. Ana Arnold is pinakabalo ko nang suko na mo from Kisanlo your kalugar. Oy Bay Arnold, good morning. Robert Lantik, good morning po nga. Lanog mo diri sa Tagpangi. So to mga Tagpangi. Mga Tagpangi. Naraday kani gamiton na ako ning text line sa isabi kanila gamiton ako. LJ Alonzo, ang press con sige tali kay mura age is a number so ECQ is just a label. Ani Gomera Antonio, good morning mga kagahay. Rick Torres Lufera, good morning kaninyong tanan ato lang gihulat. Nana. Okay. Nakasulod si boss. Ato ang bisita karon buntaga mga kagahay. Isgutan ta ano karek issue nga gaputos sa lokal nga gobyerno sa Cagayan de Oro sama sa ayuda, sama sa sistema aning lista, uban pa nga mga lakang sa gobyerno batok COVID kung epektibog yun pa ug uban pa. Tama. Ay kini maong alter ego sa mayor sa Cagayan de Oro ni Mayor Oscar Moreno. Makauban nato karon live ang City Administrator sa Cagayan de Oro, Mr. Teddy Sabugaa. Boss Teddy, good morning. Junior po rin siya. Basta Junior, gahi. Mga gahi, bay. Basta Junior, gahi. Tinood na. Yati na. Basta Junior, gahi. Tinood ba na si Teddy? Ayo. Kinsay Junior sa ato din eh. Ako ra bang Junior? Mamaya mo mo text sa inyo mga pangutana unsan text line guy Bernie 0917-328-1392. Ako ipagawas na karon na kadyo lang kay ha. Sige. Multitasking ta. Salamat kayo Sir Teddy. Una-una, gipasalamatan yung kanamo Sir Ted. Ngano? May paning taga City Hall kung tawgan kay mo tubag. Pag ang konseho di mo tubag, isog lang kung naa sesyon. Salamat ana Sir Ted ha. Ikaw gyud mo tubag ani sa ngalan sa Mayor sa Cagayan de Oro, Mayor Oscar Moreno. Alright, ato pa kayo suda. Una, final na ba ang listahan o nagsige pagyapog ang lista ang City Hall, Sir Teddy, para sa ECQ cash assistance? Yeah, may buntag gahi art. Ang kini ang atong pamaagi busa gani na siya nga sa memorandum of agreement na ipos para makoreksyonan, no? Dengan ang mga naay nagdouble kanang mga duplication muna siya ang atong hulipan. So niadtong Lunes nag-cut off ta noon time kaya di man mahimo nga magsige taghulat pod. Remember nga ang atong source of information is establishment. So ang establishment nga naay mga business permit sa Cagayan de Oro, naman na sila yung cellphone, sila ang atong hangyo ang management in behalf sa ilang mga empleyado nga mag-submit sa family profile sa ilang mga empleyado, no? In fact gani ang immediate gani nga ato dayong na distribute sa ila katong nasira gyud, no? Nasira
pag-abot adto mga 15,000, 10,000 batong mga family food pack, sila atong giuna. Kay klaro magig kaayo nga nasira sab, no. Then ikaduha dayon nga source nato is ang atong barangay. So lahi sa nga portal. So dito sa barangay na ay atong ipa-instruct dito nga ayaw nag-ilista ang SAP. Kay naa naman tay 130,000 families nga beneficiary. Okay. Sa 4-piece, no? Maunang 4-piece. Dili pa. Katong SAP, katong social amelioration, sir, katong unang pagbuto sa mga beneficiary sa DSWD. 130,000. Naa po dayon dili na ilista katong 4-piece na. Kay naa na may profile. Okay, now dili na po i-appeal ni mong lista ang katong UCT at unconditional cash transfer. Naasan ni singa kategory gihapon sa ila. Katod ayon ang mga PWD, mga senior citizen nga naa na lugar sa atong system, dili na to nimo ilista kay naa na may ilang profile, naa naman sila yung mga profile, no. Then ang gidugang landain dito sab is gawas sa mga nanginahanglan lugar katong stranded. Doon na pa itong mga renter. Kana mga inana nga naigwa na makalakaw. Sir Ted, excuse me. Nagpasabot nga bisag dili taga Cagayan de Oro kay mao man ni usa sa mga gabukal-bukal nga isyo. Kato lang mga butante lang ginauna. Kana mga duol sa dugan ni sa buka. Waras tayon. Bisag dili taga Cagayan de Oro apil sa lista mahatagan og ayuda. Correct? Very correct. Stranded man. Ang giingon sa precisely. Okay. Stranded di ka man gyud taga dinhi o katong dili taga dinhi nga temporary sab. Na magihapon ira na kay palitan dinhi ka nagtrabaho. Pero na temporary nimo nga boarding house, no. Kana nga mga kategorya. So karon ang giingon nato boarding house. Karon ang himo nato datong Martes kay ato man gi-close ang portal, meaning di sa tamudawat kay giabot na sa listahan sa ato mga sobra na sa mga 300,000 man siguro tong na-generate. So families nga atong na-generate. So atong gi-forward sa DSWD, no. So karon naibawan nato nga naay daghang mga duplication na. No? So ang gihimor sa din nato, gi-open na sad nato ang portal datong pagkamartes para kay naa may pending request ang mga barangay nga naa pa mi wala na human kay dinalian biya ni di magsad ang masabtan sa nato. Then ang mga establishment sab nga ang ilang cellphone wala nila ma-update, dili sila matiksan kay you cannot open the portal kay naay kuan dito mura og code nga ikaw ray maka-open, dili basta-basta. So ang naitabo karon gi-consider na sad nato sila kay they are also beneficiaries, di ba? Kay senior kutob sa mahimo lugar i-appeal gid sila diya nga naay, pero importante ang family profile. So ang naitabo karon ato dayon gibutangan og wait-listed. Okay, katong first batch mo man tong una. So katong additional nga nangabot karon, hantod karon open pa gihapon ang portal, ha. No, kay damay mga ingon nga Sir Teddy, in other words, nga dili lang katawan ang reklamo kundi ang taga-barangay kay kung imo makita gyud nga napagawas gid sila sa ilang hiyanguwa unsa man ning sityon oy ginapadali-dali ni sa barangay unya pag humanday dito nagkagugot re wala dito ang mga ngalan nga among gihatag manginana. Meaning to say nga samtang kaabot ang listahan makagahi may ning atong masabtan because we do not want to add kanang unsa ba kana bitang insult to injury, no? Unana nga pag-abot na listahan, pag-abot dito pak giusab unya gi-verify, pag-verify natingala ang mga taga-barangay o ang mismong katawan sa barangay nga nganong wa man ni magkadimao because ang akong pagsahot ani Sir Teddy nga kada abot sa listahan inyong gina-check ang inyong main portal kung legitimo ba kini sila o dili. Tama ba? No, inani ang naitabo Gahi Art, no?
ang kanang atong mga gisadmit palanitan karon double entry. Ano na double entry kay ang SAP nga daan na profile nagpa-lista gihapon. Ang nahitabo karon gi-advisean mi sa DSWD na 85,000 nga mutong nangawala. Kay ngano man i-hold man niya sa computer kay kung saan man naglibog man siya. Art Bunhok, naapoy laing Art Bunhok, naapoy Art Bunhok, pero naay Mrs. Bunhok. Sa iyang profile, so naay mama o papa ang iyang muhid, ang isang mama. Kay sa purpose po, junior, na first, second, yes. Sumuka na karon ang akong gihimo, apil na po ang purpose. Kay ang purpose, mama di ay ang gihimo nga claimant. Pero karon sa kining submission na sab, naapod nga ang papa mo'y gibutang. So doble sila. Miingon din to, nga anong pamilya man na? Nga duha sila. So inana ang mga circumstansya. So ang akong gisuggest, labi na kato mga duplication nga mga ngalan, ang i-suggest na ko sa among team, ug ako pong gipapuward sa DSWD nga, we will adhere sa bagong submission sa barangay. Kay updated man, kay palangitan karon na ay sa listahan dito nga namatay. Correct. Di ba na ay nagreklamo, anong gi-appeal man nagpatay? Wala biyata nakaatag sa listahan sa DSWD nga na namatay na. Daan na may mga lista lagi daan ani siya. So gibutang ka na sa barangay gipost para makoreksyonan. Unsa sa dayon ang mga claim? Kinsa sa nang pwede mag-claim? Unsa pa kadaghan nga makorehir or mausab sa listahan sa inyong pagberipika? Ubay na naman gud mo ilista daan, tama? Tama. Yeah. Lista daan. Karon naay mga nangabot. Unsa pa kadaghan ang sa inyong tan-aw nga wala ma-appeal sa inyong master list? Di mo lagi to kong giingon nga naay 85 nga gihold na hold tungod antong 85,000 dili di-hold kato siya tungod kay nagkadoble. Nagkadoble. So kinahanglan nga naay ipang-delete sa doble sa wala madoble o sa wala pagyud ma-appeal kanaraman siya sa inyong master list. O kanaraman siya ang katong naay diferensya nga marag uniqueness. Ang gihimo din nato kutob sa mga naapatoy mga delete na daan, no? Kay gawas sa mga na-delete, naapag ginagdoble, pag abot na sa amo, nakita namo, naapoy pending dayon nga katong pag-open na mo sa portal, karon dun pa, gi-open na nato sa Martes, na may mga 18 ka pamilya, 18,000. So ang gihimo sa nato, ato sa gisubmit, para nga mahulipan dayon, katong naanay mga slot. So ato gina siyang atong ihandos kay ang atong tuyo nga kung doon ay slot mabakante na ay reading nga tao o na ay reading nga listahan nga naka-line lugar nga maoy mag-replace kay ano kung magkayaw ng slot nga dili lugar siya magamit, no? Din ang ikaduha po dayon nga challenge karon muning nga kini karon ang naay certain nga barangay nag-verify kay wala kuno nila babasa or I don't know what to ilang sulti kay hid o pamilya na iyang nasulat. Okay, tama. So, sa form man go, di ba murag mo pirma ka, di ba naman go sa likod, di ba nga imong ibutang dapat. Kaya naman to yun ang ayaw mga form nga. Ang uba nagduda, Boss Teddy, wa man kunin mo na butang imong family member sa likod mo nang isa ra ka kabuok ang natagaan. Correct. So nagreklamo karon nga ngano man to si Marie na tulo sila 3,000. Kaya ang guidelines 1,000 per head na 4,000 maximum. So kung hingana ka, unong kabuk imong pamilya, imong anak, so 4,000 ra. Dili na rugan mo more than. So inaana ang nahitabo. So muna karon nga niya. Apilon sa nato niya, pareani ni Chungla. No? Na nag-comment siya. Kami nag-close miss sa gitrabahoan din sa Divisoria. Kompleto na pasa mga requirements para sa food pack. Wa man lagi gyapon ni matagai. Ay nana nga mga reklamo, sir. Unsay makadugo ide anak tuod pod. So tindahan sila. So kung tindahan sila, kinahanglan nga naagid siya ay barangay business permit, no?
Kaya ang iagi man lagi dito sa business permit. Ang mga tinda-tinda nga murarog-arog wala nagkuha og business permit kay kilid-kilid lang, moto lagi mo adto kas barangay. Kay ang establishment nato para paspas ang atong generation kay digital man atong gigamit karon Gahi Art kay dili mahimo nga magmanual kita. COVID baya. Muna nga kung katong na ay business permit unya ang imong gibutang didto nga cellphone number dili na sad mao. Na dili ka gid makadawat sa text. Moto nga naggawas dayong advisory nga please submit sa inyong mga bag-o nga number ani nga email address o FB page sa Treasurer's Office para nga ma-update siya aron makadawat ka sa nayon text. Sa unsa pa maagi nga mapaspasan kini Sir Ted? Kay ayon ani man gud siya no. Sa atong nakita. The wisdom behind all these things is di na to gusto nga ang mga tao magpataka lagawas-gawas kay ang COVID cases kakataas. Sayang kay nag-ECQ kita apan ang mga tao manggawas gyapon di nimo na sila mabadlong basta-basta kay naa na sila ay mga ginapakaon sa ilang pamilya. Karon pinaagi nining ayuda at least man lang mapugna nato ni sila for a week or two unya tan-awon gyud nato para white career nga basta-basta manggawas diya sa CDO kay kapila na ta nag-ECQ unya mura magyapon wala lang gyapon busy gyapon ang kadalanan busy gyapon ang tanang mga sakyanan so saan sa mapapaspasan nato ni actually ang ato manggong ECQ naman gud pang allowed gyapon nga magawas no yes sir pero kung imong tan-aw sa mura gyapon wala so ang ato essential in fact gani karon kung tan-aw nimo ang atong framework sa atong COVID intervention karo gipangayo na ako ang kay gamonitor man ko sa atong OVR kini bang mag-violation nagagawas ka nga wa kay barangay exit pass wala kay face mask 4.4 milyon na ang atong OVR nga nakolekta sa mga namultahan kana ang ato karon now ang usa sa dayon nga challenge karon gyud mo na yung maparasan nga imong masabtan na Gahi Art no kay naay gitawag namo karon nga learning sa first day sa atong distribution. Ngano man unsa ning learning? Ang katong profile nag-ingon nag-advise kami nga butangi og sityo. Purok suna. Kung naapagani address mahimo kay aron nga ang paghimo sa butcher isa ra ka butcher isa ka suna ang imo dayong mag-payout dili ka mo tabok dito sa sitio Bernie unya ang isa ka bukto sa sitio Art so sao man ani mo nagkuros-kuros so ang nahitabo karon kinahanglan nato nga naay atong sistema nga di naman na nato makuan naatay sayos buntag ani mo adtos barangay imaping na kay Paris nga kini dito ibalik na sab so nya karon kay naanay may mga signal ang uban gisi-request na po nato ang mga barangay nga pwede ba nga kamo ang magpiring diha mismo sa inyong barangay. Muni nahitabo karong adlaw nga kini karon ang lumbia kanituan nga giadtuan nila na ay purok na pito nga ilan ang na cluster. So naay uban nga wala pa nila na himo. Ang himo na to dili na ta maghulat didto sa wala pa na cluster. Katong pito ka cluster sa kinituan didto ta. Oh, atong Carmen karon na ay 18 ba to 11,000 ka beneficiaries nga na-cluster na nila asa dapit ni nga Suna district dito ta paingon o kay naa pa may murag priority kay ang atong giingon ang atong gihangyan atong mga barangay nga kinsa katong mga naka-cluster daan atong unahon dili na ta magsubay sa unsang schedule kundi the capacity now nga paspas ang atong pag-distribute. So ang challenge na lang din ang atong manpower. Okay, kinahanglan man nimo for example, kung 14,000 ang atong tagaan og ayuda, i-divide mo na sa 20 sa isa ka tawo, you need 700 manpower. Now, plus naapagi kay 700 nga tig kudak kanang dokumentor ba? Kaya dili man ka pwede. Now, nganong crucial kining dokumentor? Kining pag-submit sa listahan, nagtuog kita nga with all of the honesty unsa diha kay walay verification ani. Nasabtan ba ninyo ko?
Yes, sir. Yes, sir. Yes. But ipasabot, karon si Art, naglista, unya di ay wala na siya asawa, iyang gibutangan sa iyang asawa, aron nga mahimog 2,000 ang iyang kuha. Pwede. Kay pag-abot dito sa area, dili man na mo ingnon nga ipalinya sa imong pamilya, kay upat na mo. Wala man. Kay ganita, mayong ganong, gawa sa diya nong. Ikaw ba ni si Kwan? Sige nong, muning kwarta nong, perma. Pagsunudusan mo dool hawa na sa sila. Nong, tangtanga imong mas nong, kay picturan ta ka, ibutang imong kwarta sa imong kamot, ug imong ID. Okay. Thank you nong, ato na me. So, ako lang ipahimagno karon sa mga naminaw, katong nagbinuang ug nag-take advantage and gokuron tagad mo. Ipapreso tagad mo kay sayon kayo ni. Sayon kayo ni nga sakyan sa panahon, no? Naay na nag-take sa ako din ngano man to siya nga nakadawat nga wala gamay ra man iyang pamilya. Giignan ko tong nag-text. Palihog i-text ako asang balay asa ni. Wala na sad mo balos. Ingko nga ay kabalaka dipinsahan ta kay imong ngalan. Kay gi-text man niya sa ako. Isulti sa dapit kay patuan natos pulis. Ipa-verify nato kung tinuod ba diyan. Maayo ka na, may kana certain. Na karon. Tanan ba kay kung imong tan-awon nga this about 800 million nga cash assistance. There are about 700,000 nga tao sa Cagayan de Oro. Sa mao ba nga lista nagpasabot ba kana nga ang matag usa mahatagan gyud sa maong cash assistance ikan sa DSWD pinaagi sa lokal nga gobyerno sa maong nga ihap ang tubag ana Art kung nag-submit ka sa family profile matagaan ka naabay deadline sa pag-submit sa family profile ang munang gingon ko lagi nga until now gi-open paghihapon nato ang portal. Antod kayo man ang pag-open sa portal. For as long nga gapi-out pa ta o makita nato nga naay mga kanang gitawag nato nga replacement kanang magdubli-dubli. Alright. Is it safe? Is it safe, no? Luwas pa ni nato nga ingon nga sa ingon ana nga pagpamaagi nga sistema Mr. Teddy sa Bugaa Junior nga mahatagan yun ang mayorya o kundi man tanan mahatagan yun mo abot kini sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Tama ba ko nga mo sultian na sir? Yeah, actually that muna yung atong objective yun, no? Alright. Mungkin na ang atong objective muna ang importante lang nga yawe ni ini is kinahanglan nga na ay proseso sundon. Kung establishment ka empleyado ayaw adtos barangay lagi dito sa management kay makabungkag ka then ikaduha excuse me sir what if ang katunga establishmento last year nagsira wala na barangay yapon simple kay wala na makailain nga option pero kung na pa sila operational pa sila nanira lang temporary lang diretso na ka sa imong management. Okay. Sa mga tag-iyag negosyo na minaw kamo, kung kamo operational pa ug naa pa mo existing nga business permit, diretso na mo sa City Hall. Mauni ang amo ang trabahante. Am I correct, sir? Correct. Dito sa portal. Alright. Ayaw diretso sa City Hall. Sir, ang maong trabahante ba, automatic po nyo na apil na pog lista diha ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya? Mao na ang atong gi-instruct. Nga muna namin instruction dito, fill up de kay nani man ang family form, isa na ka family form, imo ngalan kinsay mag-claim magdawat, unya dayon imong mga pamilya, kinsay imong member sa family. Kay ang tuyo ana nganong ibutang ang member sa family kay para sa pag cross-checking dili lugar mag-duplicate. Kay ang nitabuan ni Gahi Art, isa ka pamilya bisa pag naa kay PWD basta apil ka ani nga pamilya, apil ka na sa isa ka pamilya. Sir Teddy, kanang obserbasyon lamang kini, no? Magduha ka tuig na kapintuig na manggod ni nga COVID.
no? Siyempre, kamo, taod-taod na mo diya sa City Hall. Taod-taod na mo when it comes to emergency na pero lahi lang niya klase emergency kay pandemya kin, no? Kaya wala ba ninyo nag-anticipate kani adto pa nga mo grabe kini busa ayaw na to ning listahan with or without the national government financial assistance bisag sa inyo lamang kay sanay man mo nga kunana na kalamidad nga maigo sa usa ka baryo lungsod or state of calamity sa usa ka syudad, for example Simbako sa Cagayan de Oro, mabalin nyo ni matan-aw nga oy CSWD nga unsa ikaw ikyo kamo diya ayuhan na ninyo ang mga listahan kay basin unyag mumuto kining pandemya mo grabe kini at least man lang andam ta kanang inaana ba wala ba ninyo ni siya ma-anticipate sir nga murag karon pa man noon ni murag dako kay katingalahan nga dugay na kaayo mo diya sa panggobyerno unya murag karon pa mo nagkarakara under the local government code kadumdum ka I don't know na pa ka sa ABCBN nag-announce ko nga ang kanang gitawag nga barangay inhabitant. The barangay must ensure the list of his inhabitant. So naana sila, they are mandated to have that. In fact gani, ang ubang barangay karon na paspas na ka-generate because naa sa ilang system ang ilang list of the barangay inhabitant. No, at least, no, kay mo man na ang atong layer of responsibilities. No? So di man nahimo nga kuan matud patinabangay ba? Tinabangay. Yes, ang atong mga kabaranggayan ila pud na sad naasad sila ana nga responsibilidad. Yes, I agree. Nga magikan kana sa barangay. Perti man sir nga under kinitanan sila sa City Hall. Sila precisely. Last year pa lang example. Oy, amo, kapitan, ay mo tulog-tulog yung mga amawo mo. Ana, you start na the lista kay murag mubuto din COVID. Nobody envisioned that. Nobody prepared for that. Even our local disaster management nga committee. In fact, gani, every naay masunugan, kanunay nako gina-emphasize maskin sa ubang mga interview na dili na dapat ta maglisod kay naa na tay household mapping. Correct. Oo, naana tayo household mapping. At least man lang, Sir Teddy Manggot, at least man lang, na kung naa may madungag, kanina lang tong transient or stranded. Correct? Or namatay. Na. Oo, para replacement. Diba? So, kanang, I think, di man panahon nun nga magbinasulay kita, yun ana, kay masuko po mga kapitan ninyong samot, ang kanamo kontra, yun ana, Abi ni mo sir learned unta ni sir lesson abi ni mo karon na ami gihimo nga proposal karon nga mapadali ang atong payout labi na karon kay problema kita kay mag house to house biya. In fact ang mga establishment appeal sa among distribution plan nga ang atong ayuda financial assistance iagi sa ATM. Iagi sa? ATM. ATM? Yes. Kaya mga establishment, usually, they have that. No, they have that. Kanang naman na sila yung mga ATM ang mga empleyado. So meaning to say, ang sistema minus na. No, dili na sad siya ingon pa nga mo adto pa ka kay karon gani problema biya ang magsigi kag suloy-suloy, di ba? In fact gani ang atong purpose ATM na daan. Pero pagsulti na ako nga ma'am kumahimo ayaw lang sa i-download ang purpose ko haidaan kay ATM-an susto ang Mandays National. And these are the learnings. No? In fact, gani, kung mahumana ang atong national ID system, of which government is trying its best, tanan kita ang mga Pilipino na anatay land bank nga account. Gyapon ko mo to ana, I beg to disagree gyapon na. Well, anyway, mo man ay purpose. Wala man di mandatory. Paman di mandatory ang ID system. Or gyapon siya. Precisely mo lagi na. Ang punto de vista is kini nga learning nato kung gusto nato paspas siya. This is now the opportunity nga ang tao tama din no.
mas mainit kinatay automatic nga bank account kay pwede na dayon just like sa ubang nga mga nasod. Di ba naman sila system ana? So it is a matter of convincing people to be systematic. Sir Teddy, kaday lang ha. Yeah. Para mas mapapaspas pa ang pagpanghatag sa ayuda, doon na kita'y suwestyon alang kang Sir Teddy sa Bugao kang Mayor Oscar Moreno. Balik lang ang gahi ni Bay. Kadali lang yung gayo. Kadali lang kayo. Human lamang nin. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! In this time of uncertainty, SPC will make education more affordable. XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Ang probiotics dakong tabang sa mga babae labi na sa mga buros. So, ang probiotics makatabang para ang immune system sa babae is intact. So, kung pananglitan na siya'y abnormal nga discharge, mas dali maayo ang pasyente ga take og probiotics, less ang recurrence or less ang pagbalik. Ang ilahang duration sa pregnancy is normal lang nga murag wala gyud sila ingon magka problema. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page na Bioprovix. No approved therapeutic claim. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City. Besides Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no, whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no. Busa, palit na mo og Cherry C with Kamo extract and zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng,
gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Kung wala ko'y sweldo na ay barato, nga dili ta magmahay, paligon sa lawas, papasok sa lahi. Fighter wine, pag-kondisyon, fighter wine, fighter. This program is brought to you by BioProvix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Alright, nagbabalik po kami. Alas 7:04 na. Ito pa rin po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Okay, yung sulugon sa Kanginan, Art Ponhoff Jr. Kauban po na to ang City Administrator sa Cagayan de Oro, Mr. Teddy Sabuga Jr. Yes, Bern, imong pangutana. Ako lang ni basaw ni mapipila sa mga nag-text dire. Nga naman nga na 5 members sa pamilya pero ang nahatag 1,000 ra gihapon. Ingon man nga 4,000 ang maximum. Boss, yeah. Mo lagi na kung giingon mag-agad na siya sa katong profile nga basin usaray na lista sa pamilya. So may yes, pasabot ani sa Teddy. Pasabot ani sa Teddy nga kibali katong mga naagian na so na pa sila tsansa nga relax lang mo kay basin mabalikan mo ana ba na Sir Teddy? In fact gani gipa-coordinate na nato gi-inform nato mga barangay nga kung open pa man ang portal, no? Kung mahimo maka-resubmit sila kay ato ra sa na-forward na sa Oy, good news na, good news. So taban kung wala makabasa, wala kay balo sa guidelines, etc. No? Okay. Munang atong ginahimo. In fact nagsuwat na sad midaan ana nga naay mga reklamo. Okay. Gawas sa cash assistance, Sir Teddy. Ano yung pangutana, no? Naapay utang ang LGU CDO nga bugas kung ayud ang pagkaon sa mga hilabyang na apektuhan. Dawas sa ipanghatag nga ECQ assistance, cash assistance, napabay malauman ang katawhan nga bugas gikan City Hall. Well, ang atong himo karon sa syudad, Gahi Art, no? Daily hatag man ta og ayuda sa food pack, no? Labi na katong mga naigo sa COVID, no? Then ikaduha, kining atong COVID response is a whole of the nation approach ni. Atong tuyo din na is asa ba sa pagtinabangay kadili man mahimo sa usalang ka ang sa atong gobyerno. Dito sa 4 doors of approach labi na kining isgutanan sa Delta, usa sa gi-emphasize karon sa national government is the local government units must invest on the healthcare system. Kung sabot pasabot ani, kinahanglan nga naa kay daghan nga isolation units. And in fact karon nag-expand ta sa atong mga hotels na dili man na siya libre. Ang GR Burha karon nag-construct additional nga COVID facilities. And we have to do this tungod kay panahon sa SORDS. In fact gani nakita na nato ang SIRID extension sa
NNMC kay apektado man ta kay COVID referral region ba yata. We invested karon nagamit 80 ka mga pasyente karon nga naa sa Sirid, naa sa San Simon, di-construct sa syudad unya karon giturn over na nato sa dagan. So meaning meaning kining tanan nato lugar nga mga approaches Gahi Art no. Ang mga barangay, mga kagawad lugar tanan naa sila yung mga initiative no. Naa sila yung mga initiative. Ang ato lugar tuyo din is unsaon nato pagbahin-bahin ang atong resources. Alright. Tungod sa atong pangapanginahanglan. Maayo or dili maayo kana nga paminawon kanang na one sa treatment facility, sa Sirid, sa Simon, sa JR Borja, kay gaawas na, gadaghan ang mga pasyente, no? Na nagpakita lamang kana sa kahuyang sa LGU on the preventive side. Reaction, sir? Ang atong framework, Gahi Art, natay gitawag nga PDITIV, kanang prevention din muna kanang gitawag nato nga health protocol. Ang dako nga role ang tao tungod kay ang gadala sa virus tao man. So importante muna nga you cannot win this sa preventive side kay ang tao nga mag face mask, maghugas sa kamot mo man ang preventive measures. Ang detection muna ang main nga actor din ang isolation, treatment, ang reintegration o ang vaccination, ang dakong papel niya gobyerno. Mumaya nang gingon nato nga ang gobyerno match sa iyang gusto, importante kayo nga ang prevention side dako kayo og major rule ang atong mga katawhan. Di mo imagine that? Naatay 4.4 million nga nakulikta sa OBR kay naay nag-violate. But that is not the point. Meaning to say, ang tao gyud mismo ang degree of discipline mo na ang isa ka pinaka-importante nato nga ato pod nga buhaton kay na magitaw nga bisag wala kasagaran baya to be honest with you kadungdong ka diya sa uptown kinsa na gapang inom din kinsa na diya ang mga kwan didyos tulay sa kanang dapit diya sa may paingus indahag daghang kaayo nga mga makita nimo nga mga tao nga lugar grabe gyud no di man ni ingon nga mga pobre. No ba na ang disiplina gid sa tao. Sasakyanan nakaunsa. Grabe gid nga linakaga. Para paspasan ka namo kay kabalo kung busy ka pa. Ang mga ospital puno na. Asa na ang ginapanghambog ni Mayor Moreno nga proyekto pagsanta sa COVID nga nisamot naman ng kaso sa CDO nga bisan mga doktor mipalag na ninyo. Depende man na sa perspective no. Lugar kita nasulayan naman nato sa taas nga panahon kita dinhi sa syudad kung unsa nato paghimo. Ang ato gani dinhi is we responded not only for Cagayan but as the whole region 10. Kay kita dinhi kung gusto nato nga ato-ato lang pwede kita maniras Cagayan. Pero ang pangutana asa man mo paingon kuda ay siber nga gikan sa Kamigin. Kung naa tay mga parente nga naa sa Butuan nga kini ting Bukidnon nga mo ani magina dinhi sa ato sa NNMC. No, lugar ang importante dinhi nga this is a shared responsibility to everyone. Muna nga kinahanglan gina nato nga another issue. Dili kinahanglan sirhan ang tibuok syudad. Granular lockdown importante kini para sa Cagayan. Example, ang Naawan ug Mantikaw. Ang ilang lockdown dito kung kinsay nagka-COVID kana ra nga balay og silingan ang ikordon. Unya para di gid manggawas na ayuda. Simple nahimo sa Naawan, nahimo sa Mantikaw, nahimo sa Lugait. Nganong walay ingon ana nga gihimo ang Cagayan de Oro nga gipasagdan la mga tao nga manggawas lamang Ginoo. Ato man ang gihimo. Ang atong gihimo nga estratehiya karon is ang gitawag nato nga pagpaspas nga pag-extract no sa atong mga COVID positive. Tungod kay sir, let me interrupt you sir para di na ta madugay lang kay kabalo kung busy ka. Bisan ang extraction sir hinay. Besides mo lagi na atong these are all the challenges Art no. And we have to do something. Mo may gani everyday gina-emphasize gina nato ang kana nga mechanism no.
kay ang kanang paghatag sad sa ayuda automatic sad na. Sir, ang importante lang nga ma-report lang nga naay tagaag ayuda katong mga naigo sa. Excuse me again, Sir Teddy, ha? Please excuse me to interrupt you para maunsa nato itong oras. Inyong ginaisgutan, inyong gina-assess, but City Hall is not implementing it. Kaming mga granular lockdowns, sir, di na kinahanglan unta nga manghatag og daghang ayuda. Kaya ang hatagan lamang ayuda kato lamang hilabyan na apektuhan nga kana nga barangay, sitio, purok or even balay. In fact, sa Mantika, usa lang ka balay. Gikordon ang tibuok pamilya. Ana. So kato rapod kita ka ayuda, pero niingon man tag-iya nga ayaw namin tayo ayuda, okay lang mi nga i-lockdown at least nga unsa kay ang usa ka nurse didto nag-COVID, no? Nagani kay bakunado na sila tanan. So mas grabe ka unta nganong dili man na makaya sa Cagayan de Oro. That's why kini nga surge, sir, dili pwede nga ang katawhan ang atong basagon. Ano mo Sir Art na nadungog ba nimo tong statement mo sa atong DOH si Director yes sir, guest na mo siya diri last week. Nag-ano man ganito siya nga during ECQ, no, nga unsa ba ang dagan, nagsulti man sad gani siya. Excuse me again. Niingon si Dr. Dave nga sa tapos na ni Mr. Dr. Dave sa DOH. Mendoza, yes, Dr. Dave Mendoza. Yes, the local government is not implementing our suggestion of a granular lockdown. So ang gisulti sa DOH last week sa amo ang interview diri sa Gahi ni Bay, mausab ang gistorya pareha ra gyud sa even if you will review it sa gistorya sa IATF PNP through Colonel Gunda nga ang Cagayan de Oro wala gyud mag-implementar sa granular lockdown nga mao'y pinakasayon unta nga himuon. DOH nagan man mechanism Sir Art or Gahi Art no nga atong gina-address ang atong mga gihimo. Mumangani na nga kanang atong pag-distract pastor nga pagdugang sa mga isolation bed nato, kinahanglan gid na nga ma-mobilize nato ang atong mga tao. Kay karon lang gani ang kanalang ang atong pagdaghan kayo mga challenges din na paggwardya palang daan, no, kanang manggawas dia kanang ato karon nga distribution, daghan kayo nga mga consideration nga atong ginalantaw. Kay ang manpower dili gid enough muna nga karon ang ato din focus kita sa atong kampanya po sa atong kaugalingon disiplina sa tao. Kay kung ikaw mismo magbantay ka abi nimo ada dili sa pag-unsa, kami dinis balay Christmas biya mi ako nga hinuon mi gahi usahay nga dili ko kalimot ko pag ingon na kisay mag-unag kaon dinhi senior paulahi mi kami ang mga batan-on una lugar, we have to inject a new normal in our life. Kaya kung kanang wala bitaw tay ingon ba nga responsibility sa tao, bisap marira ko na ako wagi ko malipay nga naay UBR nga 4.4 million nga collection. Nagpasabot ka na nga medyo ang tao wala gin nag-respond. Let's go back to COVID because bisan ang medical community nakita nga huyang kaayo mo sa inyong implementasyon. Simple ra kaayo, sir. Granular lockdown. Na ay nagka-COVID sa Patag, na ay nagka-COVID sa Carmen. But there was no focus area containment nga gihimo. Ngano man, sir, nga kami karon imagine dugay ma-extract. So kung simba ko palayo kini siya membro sa Panimalay, labi na kung na delta na siya sa pila pa siya ka days una nga ma-extract. Karon sila you talk about extraction. Unsa man pag-extract ana nga puno naman ang ospital in town? Dili naman na siya dili man na tanan ang kuan kanang isgutanan sa hospital kay naa may gitawag nga moderate o kuan kanang usana kanang asymptomatic depende man na sa atong category. In fact gani karon usa sa mga major nga gusto nato nga makadako og tabang ani kini atong vaccination. Mapaspasan gid siya para sa nga dili na kinahanglan mo adto sa mo adto ka sa hospital kay kung patay maigo ka tungod ka na kay vaccine medyo asymptomatic dili na mag-severe. Muna ang atong strategy sab na muna nga wala kinahanglan nato nga i-convince ang tao gyud. Pero sir, nga nung wala gina-implement sa lokal nga gobyerno ni Mayor Moreno
kanang simple kaayo sir nga granular lockdown or focus area containment. Naapa man tay mo man atong gisgutan tan man art kinina sa akong giingon no. Na kanang atong instruction mo na ang atong gihimo nga pagbutang sa the actual focus area containment. Yeah, wala gina. How come that you are not doing it? Mao na nga kung naabay basulon ani sir gani taas ang COVID sir. It's the local government first and foremost, not the people. Dili kaming katawan. At matag usa sa ato na ay part sa ato. I know sir, I know. But the main solution here is the government. In fact, gani, kung ang tao nga naa ang bit of discipline, high degree of discipline, bigid siya matakdan. Alright. In fact, gani, ang usa sa ako lang advice para sa ato mga kaigsunan, unsa nga panahon nga ikaw matakdan? Panahon nga tangtangon nimo ang imong face mask. So, piece of advice, tangtangon gani nimo imong face mask, liso-liso sa safety ba nga akong tangtangon? If you have that kind of attitude, it will reduce for as long as people has that sense of discipline. That is the bottom line. That is the bottom line sa atong intervention. Why is it that the LGU, CDO, cannot implement the granular lockdown? Gitubag ka na art sa imo. Wala yun, sir. Mula sa atong sitwasyon. Asa man, sir. Asay video, asay picture. Nga kanang usa ka balay gikordon. Unya kana na lang taga-ayuda. Mo ben akong nahimo sa naawan, sir. Nahimo sa mantikaw. Nahimo sa ilitaw. Nahimo sa lubait. Nahimo sa iligan. Ano bang nga ang mo lagi ang pagbalik-balik naman ta. Balik-balik naman ta sa atong punto niya ga. Alright, sir. Kahulatan siya ko. Yung ani, sir. Kana bang usa sa and this is real issue. Sa ginaingon ko na ganina, daghan ka na consideration, no? Manpower, all those things. Kung kaya pa nato ang instructions, then we have to do it. That's my final answer with you. Okay, imo man ang ibalansi. Muna siya ang atong tan-awon nga punto de vista. Mas lesser manpower sa atong granular lockdown. Kinanglan magpulis, kinanglan magkadiaog bantay. Mas lesser lagi, sir. Mas lesser lagi siya. Kay gamay man siya, no? Kay gamay area. Ano magkadaghan man ng pulis, sir? Sa kadaghan sa naigo sa tibok barangay, you're putting hold the city. No, sir. Tanawa ka. Bantayan ang tibok siyudad. Come on. Imagine that in every barangay, can you afford people putting police? Di na lang nato. Anyway, Art, yeah. Sige, sir. I receive your piece, no? So, at least, anyway, it's your point. Ano importante, usa sa nakapalata sa imahe ni Mayor Moreno sa publiko, kay kini mga pahayag sa City Hall sama sa kairesponsable sa CIO o CSWD. Nasagpaan na ba ni sila ni Mayor Moreno Escabiche? Kay hantod pero wa pa sila kapangayog public apology. Biya gid ka mo sikat at gwapo kayo mga sinagpaan ng mga pulong. Busa giday ni ka. Dini ko believe gahi giday ni. Kulba gini yung programa gyud. Anyway, thank you very much. I think I have received na dawat ko ang imong mga matangis na pulo. Nalipay ako nga nakadawat niya na. But rest assured, Art, rest assured, sa taas nga panahon kami dinhi sa City Hall, no? Makita biya sad ang among nahimo. Makita sad biya diun sa namo pag-antos, diun sa nato sa pagsakripisyo. And I hope na bisan unsa pa kanang mga atake, natural na kay open man tadi man tamakuan na ng mga atake. Ang ato ang importante lang din nga naa ang dedication yun, no? Whatever decision nga nakita namo nga the best thing to do, so we have to amo nang pagpaningkamutan nga matuman ang mga angay namo nga mga responsibilidad, no? Dili na namo iksapayan kay kaloy sa Dios lugar ang history ra man gihapon ang magsaysay nani. Yatong unang mga adlaw sa COVID nakita nato unsa ang Cagayan de Oro far from other
cities, no? Because sir, kita ang wala naka last year, kita ang wala naka tama. Last year sir kay kita ni unsa ang atong proseso. Anyway, Art, paano magkunin mo daan nga naang nagulat to sa itong isa. Okay, sige sir, Teddy. Okay. So, interview na ako. Magyapuntaan ni sir. Extended na ta. Thank you. Okay, daghang salamat sa imong oras, sir. Yeah, of course. Thank you very much, Art, sa imong katawhan. Rest assured nga, naaragya po kanunay, no? Imbitahon ako, di ko mo balibad sa bisan pang-unsa nga mga pulong ang imong ilabay sa ako kay inaana ang dapat attitude sa gobyerno, dili mo tago. This is the only mayor all over the country makita nimo every day gaantos og pasabot sa tao, Art. Thank you and salamat kayo may buntag sa Sibuyas. Thank you. Nga pati ang pulis nga gaistorya tinuod giinitan. Okay na ta Art. Sige sir. Daghang salamat sa imong oras, sir. Salamat sa oras. Take your time, Art. Thank you, sir. Mr. Teddy sa baba. Daghang salamat, sir. Thank you very much. Okay, naanap po ko. Thank you, Sir Teddy. Thank you, Sir Bern. Thank you. Salamat. Balik kita mga kagahi. Unya nata. Ay, por Diyos, por Santo Dolor. Oko. Nakalayo ba sa mga tinubagan aning sa lokal nga gobyerno oy? Sa angay sa lagtod na pagka-istorya kagay Art, wala gyud. Negative gyud sila sa ganyo nilag na wala gyud. Tapos kung yun sila nga na sila strategy karon, 250 ang gud ta karon. And increasing every day. So meaning to say, palpak ang strategy. Simple ra kaayo ba? Simple ra kaayo. Ano ko tanang ano din ninyo ma-implement ang lockdown? Tagipasa na sa mga pulis. Ang pulis na lagi daw. Ang pagpatwag ayuda. Simple lang. Sama, murag gihuman naman yun ni Sir Teddy ang murag strategy. Strategy po to para di matubag ang mga pangutana sa publiko. Lord, ikaw na'y bahala sa Cagayan de Oro. Nikatol ko, di ko ka. Ang mga opisyal, Lord, tabangin sila Ginoo. Ang simple kayo. Mitaas, ayaw lagi na ang katawan lagi. Ang katawan lagi, mo bitaw, ang katawan permintin sa kay kita. Ikaw nagtanaw, ikaw dahilan. Kay gagawas ka. Kita, watay disiplina. Nga mo mga taga uptown ra ba ko da pandamay nila. Magtinutukay lang sa tama kay Ivy. Naglabad ang ulo. Nagtsaan na lang ko ani. So wala. Dagan pa ko nga ipangutana kaniya. Anang taga CIO, City Information Office of CSWD. O pag yun na nangigpasaylo sa tao. Wala pa. Sa ilang mga pagpanamastamas, pambasto sa katawang Cagayanon. Ang mga ospital, puno na. Asa itong ipanghandog ni Mayor Moreno. Kuha na ni gana si Mayor Moreno mututok sa CDO kay feeling na ako yung focus on ay yung pagkagobernador sa Misor. Lalimang ka preventive measure na ilang gibuhat. Kanang pagmas nimo kagayat kanang pagmas o pagfacial mo nang preventive. Naman gud ang COVID. Kato. Ang katong tagapatag nga mi text namo. Nakuha na ba tong COVID patient diha? Kapin semana na. No. Sao man nato niron. Naunsa naman niron. Napay konseho nga nalibog po ganing konseho. Nag-iniyahay na ni sila log hatag-hatag og ilang mga ayuda. Nganong dili na lang na nila usahon. Oo. Yani, di ka na sa mong bulsa. Kung igamit inyong utok, inon ninyo si Moreno, Mayor, para di ta mo kuha sa itong bulsa ba? Oo. Gamito na ito ng calamity fund eh. Oo. Ano ba? Imo mong resolusyon. Tinod. Urging. Pugsod. Urging. The Mayor nga hatagan og ayuda ang katawhan. Ikaw kagawad, ano man unsa imong suggestion? Unsa isig suggest dia ha? Unsa ka? Ikaw konsehal? Unsa karon nag-iyahay. Suggest dia, suggest. Kita ko sila ba picture pon. Konsehal Cabanlas. Kanya-kanya. Konsehal Baraba, kanya-kanya. Kanya-kanya. Konsehal kinsa pa na sila dia?
So sa may gusto niyo may tabuan. Mga nalugay ko, mga nako, Mayor. Kanang nakoy kanang masuggest. Resolution. It's very powerful. It's ana siya. Body decision. Basi lagi nga nako, magduko-duko, Mayor, kanang nami suggest sa konsyon. Ano magduko-duko man mo na equal footing man mo? Ayaw pag-suggest, ako'y mayor dire, ay pag-suggest, ayaw pa. Ano mag-suggest man ka? Bura man ka nag-ingon nga, wako'y nada nga mayor. Anong mga imong sin suggestion? O sige, tamang mga kagahin, straight man taaning ilahang mga gipangyaw-yaw. Sama na. Ay pagbuot kay ang patay, kailangan niya po nag-ayuda. Ayaw pagbuot. So, ang iya pang pasabot ganina sa dagan. So, kung for example lang mo reklamo, so mubalik na po mo kay open pa daw to ilang portal. So pasabot ba nga kay balik atong naagian na itong mga niaging simana, so nalugar sila chance nga tungod kay mo petition sila dito sa portal nga mapadugan, so mabalikan pa sila, napa sila ana. Mo ba to yung pasalig? Mo ba to yung pasalig? Unsa kayo bay kanang mo ba to yung pasalig? Lang ni ha. Gatuyok-tuyok ang tinubagan ni Sir Teddy ba? Di lakton nga istorya lagi. Dili sila sa granular lockdown kagayat. Dili lang sa granular lockdown. Dili seryoso ang lokal nga gobyerno nga mapaubos ang ihap sa COVID sa dakbayan. Ana, therefore I conclude. Dili ba natungod kay justify lang ang akong mga construction sa akong hospital? Tungod kay wa kay matiti kung ayuda ang hisgutan? Ana? Mo ba na? Mo ba na? Ambo lang bimuhangad sa kubi basing ang toko, basing na yung mga sultan toko. Toko. Mo na diha. Kailangan mo increase ang daghan sa mga pasyente para ma-justify ang akong ipangbuhat na mga hospital. Mabalik sa amin, human lamang nini alang sa mga gaya nga balita. Magbalita lang may dyan lang ay ha. Kaya gasipok na ning ulo ko. Easy. At ang BP ni mo na ang BP pakicheck. Oras, alas 7:29. Kadyo lang kayo ha. Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! The extraordinary challenges brought about. XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuju Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Ang probiotics dakong tabang sa mga babae labi na sa mga boros. So, ang probiotics makatabang para ang immune system sa babae is intact. So, kung pananglitan na siya abnormal nga discharge, mas dali maayo ang pasyente ga-take og probiotics, less ang recurrence or less ang pagbalik. Ang ilahang duration sa pregnancy is normal lang nga murag wala gyud sila ingon magka problema. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page na Bioprovix. No approved therapeutic claim.
Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og Cherry C with Kamo extract and zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement na makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract na makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag Biramax Capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy o sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Kung wala ko'y sweldo na ay barato, nga dili ta magmahay, paligon sa lawas, papasok sa lahi. Fighter wine, pag-undisyon, fighter wine, fighter. This program is brought to you by BioProvix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Gahi kaayong motagingting, pero humok og kasing-kasing. Art Bonhoff Jr., Bernie Bitok-Bitok, Gahi ni Bay, Worldwide, Garbo sa mga Bisaya. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Wa ka mga balay ugdaw sa kayo gaaway nga magtiayon gitudlong responsable suma sa mga silingang residente. Mga patayng lawas sa mga sundao sa nahagsang C-130 sa Sulu niabot na sa Cagayan de Oro. 3 milyones ka pesos nga shabu na sakmit sa Sugbo. Wildfire sa California di na mabangbang sa kalapad sa nasunugan. Sa balitang sports, football star nga si Messi mubabay na sa iyang kanitim tungod sa dakong money. Og Angel Locsin nagminyo na sa hilom nga wa man lang mananghid kanako
Bura man sa tagwalay kagahapon. Chay. Ang mga detalye ninyo guban pa sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Tao sa sunog ang duha ka balay sa Ilaya, Barangay Balulang, Cagayan de Oro City. Suma sa mga bumbero nga nagsugod ang kalay sa pamilyang Monsida ug nadamay ang tapad niini nga mga balay. Nakatutok ang investigasyon sa mga bumbero nga gituyo ang maong sunog human matod pa nag-away ang magtiayon una miulbo ang insidente. Gahi nga balita. Dala na sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro ang tulo ka patayng lawas sa biktima sa C-130 plane crash sa sulod di Palaman Dugay. Inihuman maberipika sa Soco Crime Laboratory Region 11 ang ilang test results. Kini sila Private Joey Luterte, Private Damoli ug Corporal Jerome Balivado. Sa karon 37 na ka mga army personnel na ilan samtang 13 pa ang kamulong ginaproseso nga mga patayng lawas sa medical legal ug forensic experts. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Patay ang usa ka lalaki sa operasyon sa kapulisan batok illegal nga droga sa barangay Mambaling, Cebu City. Suspect na ila sa alias Kimpoy nga namosil gileon sa mga garondang operatiba batok kaniya. Nabawi gikan sa suspect ang 500 gramos nga shabu, balor 3.4 million pesos. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Patay ang upat ka teenager suman nalunod sa dagat sa barangay Zone 1 Pinamalayan, Oriental Mindoro. Duha sa mga biktima magsuon samtang ig-agaw sa ang laing duha. Sa investigasyon, nagainom og hubog ang mga biktima samtang nangaligo sa dagat ug wa nila babantay ang kakusog sa balod ni adtong galangoy-langoy sila. Gahi nga balita. Balitang sports. Emosyonal o nakailak nga gianunso ni professional football player idol ni sa football si Lionel Messi nga gibiyanan niya ang Team Barcelona. Mobali na kini og laing team nga gikatagda na mo pirma og duha ka tuig nga kontrata sa Paris. Napugos matud pa si Messi nga dawaton ang offer sa France tungod kay dagan siyang bayronon. Ay, di lang di ako ang gastruggle sa bayronon di ay. Ang 34 anyos nga football superstar nagdula sulod sa 21 ka tuig para sa Barcelona. Gahi nga balita. Balitang internasyonal. 8 ang missing sa pagkuyanap sa dakong kayo kun wildfire sa Northern California sa USA. Suma sa mga otoridad nga 4 ka counties na ang gilamoy sa wildfire. Iaghat na sa mga otoridad ang mga residente sa mga silingang counties nga mag-evacuate ng daan o di nahulaton nga mukayla pa ang kalayo. Sa karon dunay 5,000 ka mga bumbero ang gatabang para mapatay ang wildfire. Gahi nga balita. Balitang showbiz. Wagid ni siya magano, wagid ni manangid na ako. Gilipat lang ko. Officially married na ang aktres nga si Angel Locsin sa film producer nga si Neil Arce. Sa usa ka simpleng civil wedding gasaad ang bag-ong managtiayon nga magigugmaay hangtod sa tumoy. Unsa nga tumoy? Sa ilang kinabuhi. Walay giyata nga lang detalye si Angel apan nag-upload kini og mga photos sa iyang Facebook page. Saksi sa ilang pagminahalay ang best friend ni Angel nga si Dimples Romana nga perting hilak murag siya ang gikasal. Og mo lang atong showbiz balita. Gahi nga balita. Og para sa atong buwelta. Mga komentaryo nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Di na makita na ko mong hilaw kay nga ngisi kagay Art. Smile sabi. Plastic ka. Ang imong abaga murag hupoy kay murag nasa hawak. Ladies and gentlemen. Naluoy lang ko sa mga kagayanon. Tinod. Atong mga kaigsuonan. Tinod. Parang hopeless na. Sa may sunod ani oy. Ay. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove awardee.
Anak kayong yun siya nga, si Teddy sa buka nga, gahig yung ka, Art. Mo ginagawa ako, gahig yung kay Art Bonhoc Junior. Taon niya, gahi day mo, nga junior man to. Di man day mo gahi, oy. Tama na. Mr. Art Bonhoc Junior. Good morning sa talang junior. Kalang tinuod nga junior. Good morning sa talang tinuod nga junior. Abay piki day. Nga anak sa tinuod nga mga senior. Abi ko bag junior. Gahi. Ay payato. Stopping sa ta. Kaning atong buwelta, atong pahinungod sa atong mga Pinoy nga atleta. Kagahi na human na ang Tokyo Olympics kagabi. Uguti kami nga sa atong mga Pinoy nga atleta, ato silang maabi-abi. Dili sayo ng ilang hagit nga giagian. Ilabi na nga sa pandemya tibuot kalibutan. Apan ilang gipakita natong tanan nga mamahimong magkahiusa maging sino ka man. Mga Pinoy nga atleta, salamat sa inyong gipakitang kaisog nga bisan sa grabing kalisod kamo mutindog og bandila gipabarog sa unang higayon atong pambansang awit sa Olympics na tugtog. Di na mo ma-explain ang tumang kalipay nga gadahunog. First time ba sa atong kasaysayan na ang Pilipinas upat ka medalya ang gidaugan. Unang higayon nga naangkon ang medalyang Bulawan. Heidi Lindias, Bagong Bayani ang iyang pangalan. Galing! Duha ka silver medal. Ato yung nakamkam. Ika nila Nesty Petesio o Carlo Paalam. Nadungagan pa og bronze medal nga nasungkit ni Yumer Marcial. Garbo gyud nato Pilipinas natong mahal. Ang nakalami sa atong panaghugyaw kay ang tanang winners pulos taga Mindanao. Kapaila lang yun nga kita mga Bisaya, puros gahi ug mga kuyaw. Inspirasyon good kamong tanan bisan kinsa nga mga tao. Salamat po sa Philippine Sports Commission. Ubos sa pamunuan Duterte Administration ay ang mga atleta wa gyud gipasagdan gikan sa kasakit ngadto sa ilang kadaugan. Again sa talang mga Pinoy nga atleta, saludo kami sa inyong pakikibaka. Bisan sa 15 ninyo kakauban ang wag medalya para kanamo kamugyod ang tinuod nga bida. Sanglit kamong tanan. Ay Bernie, silang tanan ha. Makadawat man daw cash reward gikan kang digong. Ay, kasarap sana all. Pildi man o daog kamo sa gobyerno, grabe ka buhong. Aniya, paminawain tao ninyo si Uncle Art sa iyang tambag. Kana inyong nadawat nga bahandi ayaw taon basta ipanghatag. Kay kana nagsilbi ninyong bayad sa tanang sakripisyo para pamilya. Dihang ang inyong ulo ni adto perming galabad. Once again, mabuhay ang atletang Pilipino. Kami, kaninyo, gasaludo. This is your time. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. ug ang award-winning host ang Hilas King Bernie Bitok. Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok. Gahi ni Bay. Alas 7:46 sa tong oras. Gusto ka maglabad pa? Dagan pa'y reklamo publiko din eh. Ato nang basahon ng reklamo. Happy birthday! Once again, Noble RJ Martin of Brothers Regan Abu and Attorney Joey Abu. Happy birthday! Tinood na birthday na ganda. Oy RJ, asami mo sulong.
Ay, ECQ daw. ECQ man tayo, dahil. ECQ. Adi, padala lang sa mo dire mo. Dawat naman po mi kuhan ka ng online. Damay ni kalakiyan eh. Oh, sumani Kobe Rodriguez, kining taga LGU, likay-likay nga pangutana hadlok, mapangitaan asa ang budget para sa ayuda. Gahig naong ni Bay. Alam mo yung money pala, no? Gipadala dito din, nag-download sa LGU ang kwarta. Mga kagaya, aniya, tama kagaya Bernie. No? I-explain kagaya Bernie. So, kanideng kwarta, nga kanig yung para sa LGU. Money. DSWD, nasyonal. Oh, nasyonal. I-download na siya sa LGU local. Mas lami pa minang i-deposit. Kaya murag kwarta pa minawang yun ba? I-deposit. Ayun ang download. Kaya mura man nag-download na tag-porn nga video, ana. I-deposit na dito ang amount. Imagine na pila ka milyon dito sa LGU. So, 800 million pesos. 800 million. Pila raw na 800 million ba? Pila ba? Basta. So karon sila dahil mo na sila mo'y magbuot dito sa lista. Kung mo pa'y pag-abri ninyo sa inyong mga radyo, pwede nyo i-review ganina ang among interview ha, kung karon pa nyo natanaw ang radyo o ayaw pa mo natanaw sa online o niya mo maning i-upload. Digis na ganahan na to. Di mo itong i-repost? Dili, para magsamot maglaban ilod. Para di lang kitang maglabad ang ulo. Para damay-damay na ni. Wala man ito bagod ang isa. Para magdamay-damay na ta. Ang tinubagan na, ang tubag na tulibagbag man. Lihis lagi. Julius Hughes, Menina, bisan nun saon mga tambalos-los yun mo mga kaabag na tulibagbag. Strong man tayo. Easy. Jonar Labis, bastos lagi mo nga klase sa media. Istorya pa gani ang tao, barahon. Alangan nga di barahon. Tanawar kung tubag nga tumam. Tanawar kung tumam. Mauto ang tubag nga imong ganahan, Jonar Labis. Oo, nga istorya. Mutanong ka, sir. Oo, tinaod. Anong imo malang dipinsahan ang LGU nga kamo na gani na alkansi, kamo pa'y magpasalamat. Parehara ko naman sa what is science. Di na mo gusto to nga unsa nga di man tumaw ang tubag. Layo ba? Layo. Sir. What is imong ikat? Alangan. Mo maginaanda sa uban radio station kagaya. Dedikasyon. Kami grabe may dedikasyon. Kagaya mo maginaanda sa uban radio station. Ikaw mo yaw ka sila ko. Oh, tama sir. Yes. Oh, tama. Yes sir. Yes, correct. Mo man ko nila naandan kagay art. Mo na moingon sila nga sagahin ni Bay. Ngano mo ilang maginapot doon di. Alang, may paminaw kay mo sa ubang radio station sa tanan ninyo, tanawan ninyo mga kagahi. Mo na yung gusto nga pag-interview ng mga taga City Hall. Yes. Yes, tama. Yes. Yes. God is good. O ana ma'am, tama man ang tibok ora. Yes. Yes, tama. Yes, tama gid sir. Yes. Buang. Tama gid na konsehal. Yes. Tama, yes. Correct. Anak mo? Correct. Pero sa gahi ni Ben, kamot mi nga magdala mi sa inyong tingog. Actually, mo may lanandan. Kami na noon inyong kasabaan. Kaamong putlo. Isa kinsa pa ninyo anak diya. Ay, problema man niyo. Nganong tama mabugoan nga masilang kog yes. Kanabi sila black time diri sa mo. Diri ba nagatingwa mo mga kagawan. Ang amo bi ang neutral bi ami amo diri nga sayang manggod gyud basin na. Remember this, there can never be neutrality sa media. Why? Ngayon nga ang media way gidapigan. Kami sa gahi ni Bay na ami gidapigan. Gusto niyo may balaan? Ang kagahi. Kinsa? Among gidapigan katawhan. Kamo. Iman-in yun nga. Dili man pwede nga ang media dapat walay gidapigan. No. Top of mind namo ni gahi Bernie kamo. Ang inyong tingog ngano naamo yon ani nga oportunidad pribilehiyo nga mapaabot ang inyong yanguog mulo, ang inyong mga ang isyu sa katawhan, ang inyong pangutana mapaabot ngadto kanila. Nganong yun ani man mi? Kung kay amo ka nang gidawat ang inyo pod nga mga yango. Correct. Tinood. Ana ra gud na ma'am og sir. Ayo mi ina nga bastos ni nga media, di pa humanok istorya. Ganahan na kaato nga ang imong tubag nga imong pangutanay unsay mangga tapos yung istorya kay ang bayabas man good burn no ing ani. So ing ani no ang bayab ani man no. So ang grabe gyud kay na di ninyo ni nasabtan. Siguro ikaw nga nag-unsaya sir. Nga nag-react ana sir. Okay ra imo man ang katungod sir. Di man sa lista pod art okay ra daw. Pero ayaw mi ing na Jonar Labis nga bastos mi nga klase sa media nga go istorya pagari ang tao ginabara na. No. Ayaw sir.
Ayaw kay kung nakasabot lang ka namo sir. Kabalo man ka sir nga wa matubag sa City Hall ang mga issue. Dili natubang man ni Angkol. Angkol man. Excited good mi nga para ani at least man lang malamdagan ang katawa. Wala gud mi nakuha laing guest. Para gyud matagaan o guan. Kay kung di lang na masuko ng kanang commercial diya sa home radio, ako tong giputol oy. Tinood. Ana, kung nakita lang ninyo nga ako ang hangi o diya sa ikmikang, pwede diretso sa tabi unya na. Dili sir kay wala po may pang bayad sa kuryente sir. Aghan na ta sir. Oy, shout out dito sa tanan mga barangay council nga grabe to ang mga post, grabe kalaban nilang ulo, tanan nga sigyaw nga grabe among init nga adto gi-verify, grabe nga lista rin karon. Di mo nga lista ang gigamit ta kami mo gidampugan o kasaban sa katawhan. Hello sa inyo. Sayang. Ako lang yun. Ugma, paningkamutan na mo nga nami isa ka gamay nga munisipyo nga atong ipakita sa inyo ha. Kana, way tarong pulis, gamay kay pulis. Ano makaingon man ang City Hall nga gasto kay na, di na kaya sa pulis, mas dili kaya sa pulis ang tibok syudad Bantayan. Yun, saan yung nauna? Tawad din siya mga, talawar ko na, daghan lang mo kayo, mubitong buhato na to ni kay ni daghan na, ginuko. Daghan ang COVID. Mao ganin ni daghan ang COVID, kaya sayok na ninyo sa gobyerno. Sayok, maugaling na akong pasabot. Ayaw ipakasa ang katawhan. Kabalo ko nga dili ko honors class, ako lang mga barkada honors class o gatira lang kog taga honors class. Pero simple rin kayo. Sige balik-balik nga dili si Moreno, ingon sila dito nga dili. Inyo pang granular lockdown, dili effective, dili ma. Tanaw sa may naitabo karon mo naman yang epekto tungod kay wa ninyo gisunod ang granular lockdown. Mura gyud na pagkasabuta, simple ra gyud kayo. Ay nako. So, mga kagahi, maningkamot ta. Bantayan na to ang pondo nga gikan sa nasudnong kagamanan. Available na tanan. 8888. Gidiretso lang dita na sa kuan ba? Atong programa, atong ihatod. Iman nga ang 800 million i-download ka na sa pondo sa lokal nga gobyerno. Sila na dayon ana ang mo-withdraw. Dili man art oy nami mo bitaw lang ni picture nami ka nang pirma art kay amo man nang butang nato ana sa man ka oy ikaw bitaw art ikaw ba bias ka nga video mura ikaw Bernie ba naminaw ba diha si Lingling karon ni address akong habay ano ya mura na si Lingling sa dihang naa na kay isyo sa babay kami adto magduda na siya permi ninyo. Yun ana po ang katawhan sa Cagayan de Oro. Tungod sa mga issue, di na mo kasaligan. Ano na siya? Tinood. Ano ra? Uy, isunod ko ito mga nag-text niya ba sa kinapatay 5 minutos. Di ba kayo? Atos ang basaw ni ito reklamo publiko. Kalimot ka nga na patay reklamo diri. O sige ba, ipagawa sa reklamo publiko. Para masamot mo kalabad ani niya ay nag-send sa ato diri mga kagahi nga mga reklamo ato lang gipantabunan pangalan ni mo lang gipang PM morning sir gahi PM lang ko legit yun ang wala pa sila sweldo ang job order nga nurse o healthcare worker sa City Hospital ug JR Borra General Hospital usa ka bulan og 7 na kaadlaw way sweldo ug di lang karon na sa delay ha. Sa una ra delay, gikan man ko na nagtrabaho, giundang na lang kog delay gihapon sila. Naluoy ko sa mga previous kauban hantod karon wa pay sweldo, wa pay risk allowance, perti kadaghan pasyente. Dagan nagarant sa FB pero gahi pa sa bato kung magpasweldo. Niya pa iba, magkinapayas pa ang mga open na og COVID ward sa 4th floor, 3rd floor pero wala na sila nurses. Gapang duty kay murag na pasagdan ra gyud ming mga GO. Kinsa di magmahay. Job order. Kinsa di magmahay nya, masuko sila og mag-post sa FB may tungod sa asa na ang pasweldo. Mo na ni ron. Please sir, tabangi mi madunggan mi. Problema aning lokal nga gobyerno ubos sa pamunuan ni Mayor Moreno. Mayor Moreno sir. Kanang testingi daw Mayor Moreno sir bi, appear sa among programa kay kanang once and for all sir ba. Kay Gapa interview man ka sa ubang media sir.
Yes sir, yes. Istingi po daw Mayor Moreno sir nga magpa-interview na pud kanamo. Pant ka lang. Wala tuyok na tinubagay ka lang. Straight to the point. Tinod. Uy, basaha pa na mga nag-text ni mo diya. Grabing reklamo diya. Sa to mga chat update tuod katong ilaha mga ipangsulti nga mga bantayin ka ninyo na. Labi na kamo mga kapitan. Bantayin ninyo kana nga ang tanan gyud matagaan. Kay base sa kwarta sa nasyonong kagamanan na tanan na adya base sa number of population. Ana. Si Glenford, tinood to kagahi dapat og asa ang apektuhan sa zone or pila ka balay maoray ikordon o katura ang atagan og ayuda. Di kay tibok si Dio milyon ang pangayo para na ay masuksok sa bulsa. Ingon din ang mga konsehal nga gikan sa ilang bulsa ang panghatag. Wala ni. Dili ani ha. Mo agree ba mo namo mga kagayanon? Mga kagahi. Dili ba ya tanang kagayanon nga pangayog ayuda? Iman iya inyo. Pero kung imo man lang yun nga seryosohon nga munaog ang COVID, kay naamo ko nang ginatawag nga 2 weeks nga nasa imong lawas unya di ka mapatay ra siya sa imong immune system. Labi na kung bakunado ka. So, after 2 weeks, murag di na kaayo hadlok nga mobalik na punta sa ato ang kung sa basta naka-maskara, naka-facial, etc. Ana, o na siya. Karon, granular lockdown, inyo pang giinitan si Kernel Gunda. Tapos, mauray gi-istorya sa DOH. Ngano ang naging yung initi si DOH, Dave Mendoza. si Dr. Dave Mendoza. Maurang gyapon. Ako si isulti ni Dr. Dave Mendoza sa DOH. Wala implementation. Maurang gyapon ang istorya ni Kernel Gunda. Unya, kamang konsihalis, hinuon pa rin yung persona ng grata, ang taga-Cagayan de Oro mismo, nga polis. Homegrown, valedictorian dapat. Unya, niagig neuro, psycho exam, niya kamong konsiyo. Giyon sa lang pagkabalo nga kamo, buang o dili. Sir, salamat kayo sa inyong tingog para namo nga mga katawan sa CDO. Mismo isiho na pud binila nga mudagan pagka mayor og kagawad. Undangan na tong binuang nato di mismo kagawad ha. Mismo kami nananaw naglagot yung sa tubag ni. Ay, Jesus ka Lord. Daw bi kagahi nga dili man tanan nasa lista. O nalagi daw abri pa daw ang portal. Mintas na pa daw ang portal. Hala sige ilagin dito. Mao ni permi ang sa City Hall. Listahan, verification, guidelines, portal. Mao na ang guidelines. Portal para sa mga immortal. Nga mo ba ito, dali nga makatabang ba? Solusyon. Sige larga. Ana. Ay, wala ta nagdugang nga sila nga ato silbihan ang kadakong kayo sa isyo. Correct. Pero wala naman tayo igong panahon. Wala na di ay! Mana po deta. Daghang salamat sa inyong pakikuban kanamo. Timan nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Ina yung sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Mga kagahi! Mga naminaw diha! Serbisyo publiko lang! Walang personalan! Kini si Bernie Bitok-Bitok o kini ang Gahing Ibay Worldwide Garbo sa mga Bisaya! Gahing Ibay! Gahing Ibay! Gahing sa balik!